enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Atong padayong ipangaliyang ngadto sa atong langitnong Amahan ang panalipod sa tibuok katawhan sa kalibutan, labi na din sa atong nasod. Panalipdan ta batok sa mga kagubot o sa mga dautan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpadayog pamalit nining atong raffle tickets hatagan usab unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Unya mitungha ang maisugon nga Elias kansang mga pulong misilaob ingon og usa ka sulo. Nagdala siya usa ka gutom ngadto sa katawhan ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugna niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro mga katingalahan. Walay lain nga magkapasigarbo sa maong mga buhat. Sa ngalan sa labing halangdon, gibanhaw nimo ang usa ka taong patay. Gipahamtang nimo ngadto sa usa ka bantog nga hari ang usa ka sakit ug ang kamatayon. Didto sa Sinai, hidunggan nimo ang Ginoo nga nagbadlong kanimo ug nagpahayag sa iyang kabubuton sa pagsilot sa iyang mga kaaway. Gidihugan nimo ang usa ka hari aron mahimong galamiton ni adtong siluta ug ang usa ka propeta aron mobanos kanimo. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios sa dili pa kini musugwak diha sa kapungot nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausap-pag-usab ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mobalik, ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma,
kay kami usab mga buhi. Sa diha nga si Elias nataguan sa alimpulos, si Eliseo na puno sa iyang espiritu. Samtang buhi pa siya, wala siya mahadlok sa mga hari ug wala sila makahimo pagpabuhat kaniya sa ilang gusto. Walay butang nga malisod ra kaayo alang kaniya. Bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi ug sa kamatayon, naghimo siya og katingalahan nga mga milagro. Ang pulong sa Ginoo. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, papalipaya ang daghang mga pulo, ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kalayon nagauna kaniya ug nagahurot sa iyang mga kaaway nga nagalibot. Ang iyang mga kilat nagahayag sa kalibutan. Ang yuta nakakita ug mikurog. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid nila na ingog talo, atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasod nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naakap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo.
Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pagampo, amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinoon kami sa dautan. Kay kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa duha ka propeta nga nagsunod sa history sa katawhan nga pinili sa Dios ang Israel, si Elias ug si Eliseo. Pulos ni sila mga gitawag og gamhanan nga mga propeta, dili tungod kay gamhanan gyud sila, kung dili tungod sa ilang kasuod sa Ginoo. Murabag ang ilang kasuod sa Ginoo nahimong mural sad sila Ginoo dinhis kalibutan, nga bisag unsay isulti nila mahitabo. Pag ingong Elias nga dili muuwan, awa sad muuwan. Nigingong Elias nga mamatay ka, mamatay sad. Igingon nga mabuhi ka, mabuhi sad. Suhay ko naglingi imong tupad. Ing na gamhanan ka, pangutan na ba? Ing na kay gahom. Nya kining gahom nga gipuy-an ni Elias o ni Eliseo o gibatunan, hangtod karon nagpadayo ni siya. Bisan kinsa ang mosunod sa kinabuhi sa mga tao nga suod sa Ginoo, mahimo sang gamhanan hangtod karon. Muna kita sad mahimo pud tang gamhanan kung magsunod kita sa Ginoo. Ug unsaon man nato pagsunod sa Ginoo, munang gitudloan ta ni Kristo og pagampo. Ang pagampo nga ang gaunag yung address, amahan namo. Inigsulti natog amahan namo na akas langit. Sinan kana atong amahan na as langit, nya anak ta niya. Unsa may mahitabo kung ang imong amahan hari, ikaw ang anak, unsa man say mahitabo nimo? Mura sa kag hari. Inigsuroy nimo, kakita ng inyong mga sundao nimo. Mukuha na, muyukbo na nimo kay anak ko kas hari. Ilingi ana sa dimong tupad, ing na anak kas Ginoo o anak siyawa. Ing na kono. So duha ka paagi nga kita mahimong anak sa Ginoo. Unsao man, pinaagi sa sakramentos bunyag, og ikaduha pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong binuhatan. Kanang sakramentos bunyag automatic na ihatag na samtang bata pa ta or usahay dako na ta, nighatag na automatic dayon ighumag celebrate sa bunyag
mahimo din tang anak sa Ginoo. Pero dunay requirement pa ana inig ka. Amgo na nato nga kita anak sa Ginoo, kinahanglan mubuhat sa tas mga buhat sa Ginoo. Ug usa sa gi-emphasize nga buhat sa Ginoo kana yung pagpasaylo. Mao nang gi-emphasize diri sa atong gospel, pasaylua kami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. Nya gipun-an pa gyud na ni San Mateo na kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kumusta marong ato mga politicians kaha? Na bag-o naman sad ang atong senador, ang ilang presidente sa Senate. Nagpasayloay ka na sila. Kumusta kaha ang mga Marcos o Duterte, nagpasayloay kaha? Ano na siya? Kung kinsa nila ang unang muhimo anang pasaylo kay na maginasakitan, tanaw ko social media, na ay nalipay, yes, yes, one agyod ang Cayetano, black. Nasa uban ngon, patay na ning flood control ani, wa na sad ni hearing. O ana mga inana lang ilang mga kuan ba, ilang mga view. Hay kay tinuod ana. Nya gisakitan, na insultuhan, ang uban gani tungod sa ilang pagka-insulto, paila nilag kaso, ipapriso nila ang taong naka-insulto nila. Labi na gitong nihinga nila nga nanawat silag mga malita nga kwarta, pailag kaso kay nasakitan. Okay man na siya, basta tinuod nga nakasala. Pero lahi ang pagpapriso sa tao, lahi sad ang pagpasaylo. Ug unsa may gustos Ginoo, mupasaylo gid ta sa tao bisag unsa pa kadako ug unsa kadaghan ang iyang sala. May nangutana nako, Pader, kining akong igagaw nga nangawat sigis amo, pwede ni nako ipapriso? Unsa may inyo? Inyo og kamo ba? Imong silingan, imo igagaw, sige kawat sa inyo, sakpan gid nimo na nakay ebidensya, unsa man ipapriso dili. Oh. Tanawa di ba ga libog na mo. Mo na ang ako gyung advice nga ipapriso basta napasaylo na nimo. Pero wa pa gani kakapasaylo, ayaw usag ipapriso. Kay basig maka-impierno na nimo. Nganong ma-impierno man, tungod kay maglagot man ka mo nang imong gipapriso, ang imong kalagot mautoy makapa-impierno nimo. Nya siya nga imong gipapriso, basin hinuon og magbasol to didto, mas malangit pa hinuon to nimo. Di ba? Di porting alkansihan nimo. Mao na dili ta mosalig sa tao. Kay kaning tao manggod mag-usab-usab ra ning iyang desisyon, ang ato gyung saligan unsay gipasalig sa Ginoo. Kanang tao, sama sa atong mga government leaders or church leaders, mag-usab-usab ra gid na nya lumalabay. Kung anha ta mo gunit nila og mosalig, mahimo gid tang way klaro. Mahimo tang insecured, mahimo tang masulubon. Ang nisalig ron sa mga Duterte,
Tungod kay murag nakapabor man ang mga Marcos, basig masubo sa sila. Nya, nigabot na sa panahon, basin og ang makakupot sa gahom, mga Duterte na sad, ang masubo na sad ang nisalig sa mga Marcos. Nana, kay tao man gisaligan. Pero kung ang atong gisaligan, mao ang atong amahan, nga langit nun, bisan pagkinsay nagkupot sa gahom, dinhis atong nasod, ma-Duterte man, ma-Marcos man, way problema. Nga naman, makapuyo ragid tag tinarong nga Pilipino bisan pagkinsay nagkupot. Gilingay mong tupad. Ing na relax ra ka. Na relax ra ka karon. Kay doon na ba kuno'y possibility nga usbo na kuno ning atong konstitusyon niya dili na kuala ni ba mga panglantaw-lantaw, dili na mapadayon ang pag-imbestigar kinsa ginangawat sa atong kwarta, pinaagi atong flood control ug uban pa, mawa na kuno na niya padayon pagyud kuno ang pagkuha sa atong mga kwarta. Labi na gyud og dili na gyud sila mailisan. Di mo kuyawan ana. Wala mo diyan. Pero kung atong tanahon, arita mo salig sa Ginoo. Kana tawhano na. Hotdon tingali nila kuha ang tanan kung pananglitag tinuod. Di tabinlan hangtod wa na gyud tay mga suporta sa atong kinabuhi. Aw di aritas Ginoo mo salig. Nya unsa may sunod buhaton? Sama ni Elias, sama ni Eliseo, ang Ginoo mupakita sa iyang gahom. Ang mga hari nga ni kontra ni Elias ug ni kontra ni Eliseo, in a certain period nidaog sila. Nagtago-tago in taon si Elias. Tamayon ang mga propeta. Sama ni Moises, gitamay, nagtago-tago sad. Pero pag abot yun sa saktong panahon, ang Ginoo nay nihimog desisyon o gipatuma ni Moises, gipatuma nila ni Elias o uban pang mga propeta na uwawan ang mga hari. Mao nang way hari sa kalibutan nga makapiog o makabuntog sa paghari sa Dios. Pero ang kondisyon, kadto ra sang mga tao nga gustong mosunod sa Ginoo, maoy makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Dili ta magsadya tungod kay ang mga Marcos group maunay naghawd karon. Di sa ta magsadya tungod kay ang mga Duterte's group mo'y maghawd. Magsadya ta tungod kay naata diha sa Ginoo. Maayo tang tao. Pananglitan, magsigi kag palit og raffle ticket. Unsa man na? Maayo kang tao o daotang tao? Maayo. Okay. Porte nimong daghanag kwarta, nya dili ka mohatag sa simbahan. Di jud ka magsadya. Wa sa kay kalipay. Pero wa kay hapit kwarta, pero kusog kang mohatag din ni simbahan. Porte nimong lipaya. Mao ni ang sikreto. Mao na kining atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ikatulo maron natong kuan, Triduo Mass. Kining mga saad sa Sacred Heart. Unsa may mga saad diri? Ato kunong reciton bi. Na to naka-memorize ba mo? Unsa toy una? Hatagan ko sila sa mga grasya nga angay sa ilang kahimtang. Og pari ka
tagaan ka grasyas pagkapari. O asawa ka, tagaan ka grasyas imong pagkaasawa. Amahan ka. Basta, ang imong kasing-kasing, liwat sa kasing-kasing ni Jesus o ni Maria. Husayon ko ang ilang panimalay. Gubotro ninyong balay, basta mo sunod lang kasing-kasing nga maluluyon o mahigugmaon, mapasayloon, mahusay na inyong balay. Lipayon ko sila sa mga kagulanan. Bisag unsa pa kadagko imong kaguol, lipayon na ka. Ningon bitaw si Marcolita ba to? Senador Marcolita, kaya mura ipapriso kuno siya. Ningon siya, bisan pag ipapriso ko, di gyud ko muhunong sa pagpangita sa kamatuuran bahin sa dagko kayong pagpangawkaw sa kwarta sa atong nasod. Kung ila man kong mapriso, ay mo kabalaka, mo padayon kong pangita sa kamatuuran. Sa ito pang iyang kalipay, dili diha tungod kay senador siya, dili tungod kay makahiring siya sa Blue Ribbon Committee, kung dili ang iyang kalipay sa pagpangita sa kamatuuran. Hindota, no? Muna nga itong kagulanan, mapapas basta magpuyo tas kamatuuran. Nabda to'y banang gikulatas asawa kay nangabit niya ang bana, igo ra yung nisulti, natintal man kuday. Sige pangutana ang asawa, nganong natintal ka? Ningor sang bana, maldita man kay ka. Nawa na gid akong gugma nimo. Nya didto ko natintal sa akong kabit. Puspusag may asawa, di rasan mo sukol ang bana. Balik-balikon ra gyud bana. Saon man gyud ang imong kamaldita, mao ra gyud nagtukmod ako ditong naadto ko spikas. O di lipay guys siya. Nya ang asawa wa gyud malipay. Maldita man. Kamo mga asawa inyong buhaton, mga bit inyong bana. Pagpuyo sa kamatuoran. Pagpuyo bas kamatuoran, pagpakaasawa, na lipayon dayon ka. Apil pa tong iyang kabit. Nga ikaupat, sa kinabuhi o sa kamatayon, ako maoy ilang dalangpanan. Mailhan ginani mo mga tao nga ang kasing-kasing Diyos nun, kay inigkamatay ang naong nga nang lunsay kayo. Nakakita na mo ni Sister Florence, nindota lagi og mamatay kag ingon ana, mura ra jud kag natuog unya ang imong naong bab nindot kay tanawon kanang tupad nimo ikamatay amot di ba ka mahiwi ang naong ana ka. Na ako nakita nga sus grabe kayo paghilog na ko bab ang kanang iyang limbag-limbag og panglimbasog nga mabuhi gyud portigyong grabiha. Ang iyang mata mo sulirap na, ang iyang kaning dila mo gawas-gawas ba? Nagupsus, di ba ka ni ungo, ka ni patyon, karunaan. Kupot bitas akong kamot, paghilog na ko, gikuptan akong kamot, kusuga, mangupot lagi. Nakuya, kabuhi pa ba ka, karunaan ni Ronaba? Sige lang yung gana. Taon-taoran, namatay raman sad. Namaurang nga pa po tayo. Ang tuwa gito'y klaro. May ginang naatay kasing-kasing nga maluluyon, mahigugmaon, relax kayo. Ikalima, panalanginan ko ang tanang mga buhat nila. Sus, kining atong buhat ron pagpamaligyag, raffle ticket, panalanginan, ginis Ginoo, basta suod lang tani, Wala mo tingog. Ikaunom, hipalgan sa mga makasasala sa akong kasing-kasing ang tuburan sa dili mahubsan sa kaluoy o gugma kanang ocean of mercy and love pagkanindota nya dayon ikapito ang mga kalag nga mabugnaw siguro ni mga dasig sa pagdebosyon. Kanang mga kalag nga wanay ampo-ampo, nga mga tao nga sige na lang pangitag kwarta sama ning ato ro mga mga politicians na kwarta gyud, paldo.
Usahay sad mga pari sad no, apil na ning nagwalib, love, ticket yun, ticket. Madasig sa pagdebosyon. Ikawalo, ang mga matarong madaling masantos. Lingi ako no imong tupad na santosonon ka. Ing na ba? Nganong na nagkusmod mo na inyo mga naong madaling masantos. Ikasiyam, panalanginan ko ang mga dapit diin singbahon o pasidunggan ang akong larawan. Anang kanabitang enthronement sa image sa Sacred Heart. Nindot kay na, labi nag-anas niyong balay, kay iya din ang panalanginan. Pagpa-enthrone yun mo sa Sacred Heart. Pagbutang sad mo og mga image sa Sacred Heart sa inyong balay, opisina o guban pa. Ika na po, muhatag ako o grasya sa mga kaparian sa pagkabig nga sa mga kasing-kasing nga magahi. Nanggana ang pari basta magdebosyon sa Sacred Heart, kanang gahi kasing-kasing mahumok. Ako ning tistingan og hangyo ang Sacred Heart. Humuka in taong kasing-kasing aning akong mga followers nga mopalit lang unta bisag usa lang ka ticket gikan karon hangtod sa July 25. Daghan na gud ni atong followers. Akong YouTube channel 294,000 na gud ni ang atong subscribers, no? Kani sila og magsigilan nig like, view, like, share, subscribe. Ang mga bag-o nya mopalit pa gid ni sila ticket, tagsa lang ka ticket, hurot na ning atong ticket na mo na Sacred Heart imo magirong pista, humuka taon ning magahi nga mukuot pitaka. Ika-11, ipati ko sa akong kasing-kasing ang mga ngalan sa mga mag-agda sa uban ni ining debosyon na. Uy, nakaagda na ko ninyo ha? Pag-intron mo, mapatik na ko sa kasing-kasing sa Ginoo. Agda ha? Ina imong tupad, ina, mamalit na ta. Mamalit na ta og ticket. Sa katapusan, ika-12, sa tanang mukalawat sa unang Biyernes sa sulod sa siyam kabulan nga sunod-sunod, consecutive 9 Fridays, maangko nila ang grasya sa penitensya sa katapusang takna ug dili mamatay nga dili makakumpisal. Kani man sa kong magsigi og simba, mangumpisal man sad na. So dili ka mamatay nga dili makakumpisal. Mga igsoon, ato ning hisgutan kanunay tungod kay ang Ginoo mauragi atong kasaligan. Kining atong nasod, dili gid ni siya mulampos ang iyang mga tumong basta ang atong mga leaders dili musalig ug musunod sa atong amahan nga langitnon. Kitang mga Katoliko, kita mga Kristiyanos nga miila nga mga anak tas Ginoo, ato yung puy-an ang iyang mga sugo. Labi na gid ng pagsunod sa iyang kinaiya sa pagkamapasayloon. Ato sang hangyoon ang ato mga politicians magpasayloay ug maghigugmaay sila. Unahon unta nila ang nasod, dili ang ilang kaugalingon. Kita sad nga mga magtotoo, kita sa mga taga-Compostela nga parishioners, online o territorial parishioners karon, unahon sad nato ang atong parokya sa pag-atiman, dili ang atong kaugalingon. Nya kun ato nang buhaton, kita atimanon usab sa atong langitnong amahan sa way puas nga panalangin. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus nag-ingon kanato nga kita makasangpit sa atong Diosnon nga amahan. Masaligon kitang muingon, amahan dungga ang among pag-ampo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, kanunay mo parayag sa halaw nga pagsalig sa pag-abot sa Diosnong gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw,
magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita muhunong sa pag-ampo ni magpadala sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga aduna unta kita'y igong pan sa pagtubag sa atong matag adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, makahimamat sa Dios diha sa ilang matag adlaw nga mga pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, magmalipayon inig kakita nila sa naong sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga grasa, timaan sa mong gugma, sa bubaw santusa. Kining panog, kining bino, ginamang sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gaya sa mga langit, pagdaigod na imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong dinhi sa yuta, maikot sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon kadlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ditugyan sa pagsulay. Dinunuan, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why subok man ang pagmahal, alam ka na ipakita ko ang kamatayon walay kaong sa pagpunaw ni Adam dakong kalayo inunua siya binaon o sa kamatay nakamundo kung sunod mo pagmahal alam ka rin ipakita ko halos siya pagahisudan kay ginisinugod kung mabalhinon makita mo na ako sa higpit mong kaayo kung masakta ako sa pagkamanalihon mo. Kinig kasing-kasing ko sa gugma alanganin Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang balaan na kasing-kasing. Nalamin nato i-recite kay manamantag basa ato. Mahitabo ra ni kung ato yung sundon ang kinabuhi o kinaiya sa atong langitnong amahan, labi na ang pagkamapasayloon o pagkamanggihatagon. So salamat kayo sa mga nanghatag nato og suporta pamalit sa atong raffle tickets. Ang atong halin iabot nag 25,761 ka raffle tickets. Nya naa na say 44 ka kaning one stop challenge nga atong nadawat. Nya sa kadtosang akong sacerdotal anniversary karon 22 naman to'y 22 raffle tickets nga inyong birthday gift nako. Nakadawat na sa kog 7 ka 22 ka gifts, no? Sa raffle tickets. So atong pakpakan ang tanan nga nanghatag. Salamat kayo. Pila to ang 22 raffle tickets? 4,400. Or inyong i-round off og 5,000, considered gyapon na. Salamat kayo. Nya iampo nato ang mass wedding para sa atong municipal karong ug mga adlaw karon kuan sila magkonfirma ang wapay konfirma mga umpisal nya ug mga adlaw mao na ang ilang mass wedding. Nya ang ato sa dinhing kuan mass wedding July July 18. Nya ugma sad mao ang atong pista sa Sacred Heart, alas 6 ang misa sa gabi, nya humando natay procession. So pangimbitar mo og daghan manambong kay mag-high mass ta ugma para ato yung ma-highlight ang atong kapistahan. Nya ayaw mo kalimot sa pagsuporta sa atong social media platforms kaning
YouTube channel Padresiano Ubod. Nya view, like, share, subscribe kada adlaw. Nya ang ato sad nga official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ato nang padayonon pag suporta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba